heaven rejoice and earth declare, let all creation sing. The children proclaim through every land, Hosanna to our King. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Naasaw kanin. Maigsuon ni anata sa ikawalo nga adlaw sa atong nobinaryo alang sa kapistahan sa atong patron San Vicente Ferrer. Usa na lang ka adlaw magpista nata karong Sabado sa unique nga paagi sa atong pagsaulog. Nga padayon tang mag-ampo pinaagi sa pangama ni San Vicente Ferrer alang sa kasulbaran ining ato karong pandemic nga COVID-19 o ato sang iampo ang tanan nga mga nag-atiman sa mga biktima niini, ang ato mga frontliners na protektahan unta sila sa contamination, ang ato mga government officials, mga leaders sa simbahan nga magkahiusa unta sa pag-alagad sa labing nanginahanglan. Ug aron maandam ta sa pagsaulog nining santos nga misa, ato karong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamahalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Itugot maluluyon nga Dios nga ang among pagsaulog sa Paskos pagkabanhaw sa kanunay magbapuslanon sa tibuok namong kinabuhi. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Unya kidala nila ang mga apostoles ngadto sa labaw mana o gisapit-sipit sila sa Pangulong Pari. Niingon siya, dili ba gidad-an man kamo namo pagpanudlo sa ngalan ni ining tawhana? Apan, tan-awa kining inyong gibuhat. Gisangyaw ninyo ang inyong pagtulunan sa tibok Jerusalem. O buot ninyo ipaila nga kami ang nakaingon sa iyang kamatayon. Si Pedro o ang uban nga mga apostoles gitubag, kinahanglan sundo namo ang Dios o dili ang mga tao. Ang Dios sa atong mga katigulangan nagbanhaw kang Hesus, human ninyo siya patya, pinaagi sa paglansang kaniya sa krus. O gibayaw siya sa Dios ngadto sa iyang tuo, ingon nga pangulo ug manluluwas, aron paghatag sa katawan sa Israel, o higayon sa paghinulsol o sa ingon pagpasaylo ang ilang mga sala. Saksi kami niining mga butanga, ingon man ang Espiritu Santo nga mao ang gasa sa Dios ni atong na magsinutanon kaniya. Sa pagkadungog niini sa mga sakop sa labaw ng humanan, nasuko sila pag-ayo o buot nilang ipapatay ang mga apostoles. Ang pulong sa Diyos. Salamat sa Dios. Ang Ginoo nagpatalingod
sa singgit, sa kapos. Ang Ginoo nagpatalingog sa singgit, sa kabus. Daygon ko ang Ginoo sa tanang mga panahon. Ang iyang pagdayeg mania kanunay sa akong baba. Kagamtama ug tan-awa ang sa kamayo ang Ginoo. Bulahan ang tao nga nagadango kaniya. Ang Ginoo nagpatalingog sa singgit, sa kabus. Gisudyaan sa Ginoo ang mga nagbuhat ug daotan aron mapapas ang ilang hanumanan diha sa yuta. Sa pagsangpit sa mga matarong, ang Ginoo namati kanila o sa tanan nilang mga kagul-anan, giluwas niya sila. Ang Ginoo nagpatalingog sa singgit, sa kapos. Ang Ginoo haduol sa nagahinusod o sila nga naguol sa espiritu iyang giluwas. Daghan ang mga kasakit sa matarong nga tao. Apan kanilang tanan giluwas siya sa Ginoo. Ang Ginoo nagpatalingog sa singgit, sa kabus. Kings and Lord of Lords, glory, hallelujah. King of kings and Lord of Lords, glory, hallelujah. Jesus, Prince of Peace, glory, hallelujah. Jesus, Prince of Peace, glory, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nalausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Hinayaw ikaw. Siya nga gikan sa itaas, labaw sa tanan. Siya nga gikan sa yuta, yutanon, ug magsulti mahitungod sa mga butang yutanon. Siya nga gikan sa langit, labaw sa tanan. Nagmatuod siya sa iyang nakita ug nadungog, apan walay mituo sa iyang gisulti. Ang mutuo sa iyang mensahe nagmatuod nga matinud-anon ang Dios. Kay ang sinugo sa Dios nagsulti sa mga pulong sa Dios ug sa way sukod ang Dios naghatag kaniya sa iyang espiritu. Ang amahan nahigugma sa iyang anak ug gitugyan sa amahan ang tanan ngadto kaniya. Ang mutuo sa anak may kinabuhing dayon, apan ang dili mutuo sa anak dili makabaton sa kinabuhing dayon. Hinunua kaligutgutan siya sa Dios hangtod sa kahangturan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. So mga igsuon, niining atong ikawalo nga nobinaryo, ubay-ubay na gitag nakatunan sa kinabuhi ni San Vicente diha sa atong gibasa niya sa iya sang mga milagro. Milagroso gyud ning mga santos. Gani usas mga sukdanan aron ang usa ka buutan nga tawo nga namatay mahimong santo sama ni Bishop Chopilo Kamomot nga himuono na sad nga santo, ang gikinahanglan nga doon ipakita nga genuine nga
milagro. Nya mao kini ang mahitabo sa tao nga magsunod sa Ginoo. Sila si San Pedro gisgutan diri sa unang pagbasa nga gisukit-sukit. Giunsa nila paghimog milagro nga nakalakaw tong bakol. Gani nasundan pa ni daghang mga milagro nga kanana ang hastagan ni ang patay ila pang gibuhi. Nabuhi nila balik ang patay. Nya diin man sila aning maong mga kuan milagro. Si San Pedro o ang mga apostoles nagsaksi sila nga tungod ni sa ilang pagsangyaw sa ngalan ni Jesus. Karon giwarningan na sila. Siya, sige migingon ninyo nga ayaw mo panabi, sige na noon mo gwali. Porting nindotas tubag ni Pedro. Ingon din siya, kinahanglan sundo namo ang Ginoo, dili ang mga tao. Sundo namo ang Ginoo, dili ang mga tao. Sa istorya sa ni Jesus o ni Nicodemus diri sa atong ebanghelyo, ang unang gisulti diri balisungpay man gahapon kaning pag-ingon ni Jesus, siya nagikan sa itaas labaw sa tanan. Siya nagikan sa yuta yutanon ug magsulti mahitungod sa mga butang yutanon. Siya nagikan sa langit labaw sa tanan. So, mo na inindot kay nato rong pamalandungan. Si San Vicente Ferrer, gihimo niyang labaw ang Ginoo sa tanan. Labaw pa sa iyang pagkapari, labaw sa iyang pagkatao. Mauna nga ang iyang pagkapari ni San Vicente Ferrer, iya gyung gihalad ngadto sa tanan. Nya sa iyang pagbuhat ani nga nagsunod na siya sa Ginoo, nagantos siya maayo. Daghan siya pag-antos kay gitamay, gisalikway, gilibak, gidaot sad siya sa tanan nga mga kaniniang tao nga wa kauyon niya. Sama sad sa mga apostoles, sama sad ni Kristo nga naghimo sad sa mga Dios nung buhat o Dios nung pulong, gipaantos, gipatay. Pero nganong mang nagantos man si San Vicente Ferrer, nganong nagantos man si San Pedro, nganong nagantos man og ang mga apostoles, mga santos, o labaw sa tanan, nagantos man si Jesus o si Maria. Tungod ni sa pagtanaw nila nga labaw gyud ang Ginoo. Nya kay labaw man, andam gitang magantos o magpakamatay para niya. Karon kinsa may labaw ninyo, mga igsoon? Kinsa may labaw para ninyo? Ang Ginoo o ang COVID-19? Kinsa may mas gamhanan ba para ninyo? Ang Ginoo o ang COVID? Sure? Inaot pa unta. Nya, pwede na mo mataptan og COVID. God's will. di mo mahadlok. Taptan og COVID. Karon na ay nagpaampo na ako, bay-ubay na gyud ni. Nya mo sa niya atong giampo karon ni San Vicente Ferrer. Mga nataptan na himong positive sa COVID, mga doctors, nurses, kapulisan. Na karong bag-o na ay nagpaampo na ako. Akong amigo nga usas mga BGMP nga nagbantay sa Cebu City Jail. Karon na positive siya. Kaya natakdan po siya kay tuwa maron nitong outbreak po nila. Dan ambot nganong tuwa na mas presuhan ang COVID, magpapreso na tingali. Nag-wild na ang mga piniriso dito, hadlok na kay sila, murag kaingon sila. Bahala na lang og kana ganing life sentence me. Ayaw lang og kana ganing makonbikto me. Ayaw lang pasudla diri sa COVID. Mao na nga ang mga tan-aw nila sa mga tao muduaw sa una, lipay ka lang na imudalaw. Kanang na imudalaw ba, lipay ka na sila, mag-isa-isa kung nas kamot, na imudalaw. Karon hadlok na kay silang dalaw, kay basin no niya og nagdag COVID. Hadlok na kay sila nga musaka ang mga BGMP, kay gaduda sila ang BGMP, mo ato magawas, mo igadas COVID na to. O nang 14 taon nilang sulti nga, ayaw na mig, sa to, gusto pa ming mabuhi, ana ba? Wild sila, di sila gusto magpa-tipon kay ang COVID lagi. Karon ato nang daghang mga tao karon nahadlok na sa COVID. Wa na mosalig sa Ginoo. Kay kung naatay pagsalig sa Ginoo, wa tay kahadlok. Mao na si San Pedro ug mga kauban, way kahadlok atubangan sa mga kaniniang
pangulong pari o katong pangulos katilingban nila. Relax kay sila nga niingon, tumano na mong Ginoo. Dili ka mo. Dapat yun mo na mo. Sa okay ra. Amo mong latuson, okay ra. Ana. Karon ayaw kahadlok sa COVID. Mahadlok ta nga dili na ta kamaong mahigugma, di na ta kamaong mutuo, di na ta kamaong musunod sa Ginoo. Mituo ba ka nga kining atong enhanced community quarantine sugo nis Ginoo o sugo nis COVID? Kung sugo nis COVID, hadlo ka. Pero kung sugo nis Ginoo, aron dili makapatuyang ang COVID o kaning panakod nga tus uban, aron di sa kapatuyang og himo sa iyang yawanon nga epekto nga mao ang kamatayon. Kung mao na imong pagtuo, magpuyo kas balay, malipayon, malinawon o puno sa gugma. Mingon ka, di ko mulakaw, di ko magbuhat ani, kay makatabang ni sa akong isigkataw nga akong gihigugma. Makatabang ni sa katilingban nga mahimong himsog, di ko ni buhaton. Pasabot, imong gibuhat ang pag-antos nga gapuyok kas balay, tungod kay nahigugma na ka sa isigkataw, kay sugo nas Ginoo nga labaw nimong gihigugma. Manyaron inighatag sa mga amelioration, nasailuan man ka, ang imong mang silingan mo inahatagan, kaya wa man ka kapasar, magyaw-yaw ka dili. Di jud ka magyaw-yaw, mingkaaw. Wa man sila kasabot, nga wa na day ko'y kaon dire. Ang gitan-aw ra nila nga, nagtrabaho ko, nga wa ko kapasar sa requirement, para tagaan, Lord, ika na lang mag-igo ani, antuson ko ni, kay kanang ilang gihatag dito silingan, kaayuhan po na sa akong silingan. Mas maayo na lang nang siya'y mamatay, siya'y mabuhi, niya ako'y mamatay. O, di ba? Nya, inana ato isulti. Yaw-yaw. Yaw-yaw. Inig-yaw-yaw ni mo, awa na, nagsunod na kastaw. Kauya, kami di, mamatay ni dire. Kana, kayo, relax. Kay mga matay na tantanan, ani. Wala na usang mahibili na to, ani. Hotdo na tas COVID, nagkuala ni, naghatag na ni tingali, pila na tuig ka, basig di ni siya muundang, mga tulo ka tuig, di ni muundang ang COVID. Awa na ay, hurot-hurot na ta. Ano man day, wapay nakita nga tambal. Nyag nasa makita ang tambal, mausab na sa ang nature sa COVID. Di ngita na sa taglaing tambal. Apat yun gitantanan ani. Pero mahadlok matang mga matay, dili. Kay matod pa ni Jesus diri sa atong ebanghelyo, gawas nga mapuno tas Espiritu Santo ang nagtuo kaniya, adunay kinabuhi nga way katapusan. Kinabuhing dayon. Apan ang tao nga di mo tuo niya, o dili mo sunod niya, pasabot magsigig sunod ang atong kahadlok katawhanon. Kay hadlok lagi masakit, hadlok lagi mamatay. Ana, ang magbuhat ana, matod pa ni Kristo, kaligutgutan siya sa Dios hangtod sa kahangturan. Kaligutgutan siya sa Dios hangtod sa kahangturan. Muna karon kiniuntang atong paghimo niining atong pag-atubang aning COVID-19, sama unta sa pag-atubang ni San Vicente Ferrer sa iyang panahon sa mga pag-antos, sama unta sa pag-atubang sa mga apostoles ni adtong kamatayon nga ilang giatubang tungod kay nagsunod sila sa gugma ug mga pulong sa Ginoo. Ato ni siyang pamalandungan kay usahay masipya taani. Dias inyong panimalay karon kamo mga ginikanan, ala buntugan na ninyong sala. Tuo mo sa Ginoo nga nagsulti ninyo nga paghigugmaay mo, pagpasayloay mo, ayaw pagsigig pamalikas kay sayawa na. Ay mo pagsigsugal kay sayawa na. Ay mo pagsigtan-awa ng mga malaway diha ng cellphone, diha ng computer kay sayawa na. Pag ampo, pag tinabangay na panglimpyo mo des balay ninyo kay ana mamutanan wa may klase, way trabaho, basig na dihay daghan kay limpyohonon. Ayuha sa nang inyong balay, di kay magsigi na lagi ang pungad anang naang computer o cellphone.
ang mga butang nga kalibutanon ato likayan. Ang mga butang nga Diyos nun, mo'y atong buhaton. Uban sa paghigugmag, pagtuo, o pagantos, kini mohimo ni og dako kay milagros kalibutan nga mao ang paghatag sa Ginoo sa iyang Diyos nun nga kahimsog, healing, o kaning kalipay nga Diyos nun para kita mapahimuslan ni nato. Kay ang Dios nahigugma nato, di gid siya gusto nga di ta malipay. Pero ang requirement, kinahanglan nga higugmao nato siya og sundon, labaw sa tanan, labaw sa mga taos kalibutan. Mangluhod ta para sa atong nobina ni Señor San Vicente. Nobina ni San Vicente Ferrer, ikawalo ka adlaw, pagampo sa pagantos o pagpailog. Ginoo nga makagagahom sa ngatanan, Dios nga walay sinugdan o katapusan. Gilig-on mo si San Vicente Ferrer, nga manlalaban ko, isip tanging sa pagantos o pagpasensya. Nga tungod niini, iyang gikaluyan ang mga tao nga nangguba sa iyang dungog ug nangalaban pagani sa mga kaaway nga buot mo patay kaniya. Nangamuyo ako kanimo, Ginoo, tungod sa mga pahanungdan niining sunugo mo, nga modelo sa pagbuntog sa mga kaaway, piko pinaagi sa usa ka pag-antos nga malig-on. Pagkaluoy sa tanan nga nanagdaot kanako, kay aron tungod sa akong pagpasaylo, imo usab akong kaluyan, pasayloon ug hatagan mo sa himaya sa langit. Amen. Sa hilong mga muyo kita kang San Vicente Ferrer sa mga kaluoy nga atong gitingwa ni ining novena. Mga milagros. Sa Normandia, ang usa ka pangulo nga sundalo nasamdan sa usa ka dakong samad atol sa panag-away sa mga kasundaluhan nga nakaingon na ang mga kaaway niya nga patay na gayud siya ug gitunod siya sa usa ka dawanan. Sa dihang misaad siya ug usa ka panaad kang San Vicente, diha nakita niya sa daplin sa danawan ang usa ka kabayo nga sinyalan. Nigula siya sa danawan ug nisakay ni adtong kabayo. Ug miagi siya taliwala sa iyang mga kaaway nga yano ug daw walay kabilinggan ug wala sila makamatikod kaniya. Sa lungsod sa gingharian sa Pransya, sa pipila ka tuig, nawala ang mga panuig nga ani tungod sa makusog kaayong nga mga unos, bagyo ug mga lintik. Gisuginlan si San Vicente niining maong kalisod, ug ang santo nag-ubok sa kautlanan ni adtong lungsura ug krus nga gibinditahan, ug sukad ni adto nawala na ang mga kalamidad ug nahibalik na ang ilang mga panuig ug kabudlay. Pagampo sa adlawng tanan, mahigugmaon o yamot nga mahal, San Vicente Ferrer, manlalaban o maglilipay sa mga tao nga may debosyon kanimo, nga tungod sa kaayuhan sa katawhan, nagluaw ikaw kanila gikan sa langit. Ikuha mo ako sa gipangayo ko kanimo niining novena. Nagaampo ako kanimo, santos ko, alang sa pagkuswag sa santos namo nga pagtuo, alang sa panagdait sa mga haring Kristiyanos, alang sa pagkalaglag sa mga bisyo o pagtubo sa mga bertudes, alang sa mga kinahanglan niining imong lungsod, ug alang sa kalag mga makaluluyon sa purgatorio, ug alang kanako santos ko, mauray pangayoon ko kanimo, ang angay unta kanako, alang sa labing dakong dungog ug himaya sa Dios o kanimo, hinaot paunta. All that
igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa iyang mga kamot, alang sa pagdayeg pagmaya sa iyang ngalan, alang usab sa kapuslanan sa tibuok ng santos nga simbahan. Ginoo, mudangat unta nganha kanimo ang among mga pangaliya uban sa mga gasa nga gihalad aron kami human malimpyo tungod sa imong kaayo maandam pagdawat sa mga sakramento nga imong gihatag sa dakong gugma. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaak kaninyo. Manasa Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nang ibaya ang sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay magtarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayod nga malipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw, kanus-a si Kristo ihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Pinaagi kaniya ang mga anak sa kahayag na himugso nganha sa kinabuhing dayon ug alang sa iyang katawhan na ablihan pag-usab ang mga ganghaan sa langit. Ang amo God nga kamatayon na tubos man sa iyang kamatayon ug ang amo nga kinabuhi na banhaw pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nini mga gasa aron mahimo kini alang kanamo, malawas og dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo mabalik manan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang gihandom namo nining misa karon ug kadtong nabiktima sa COVID-19. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana,
uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nanha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa ta pagsangpit sa tulangit ng amahan, ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Amahan namo naa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug di mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Imo man ang hinarian ang gahom kalimaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw mabuhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyong tanan. Manasa. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig sunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo ni Bapa, Malawat kanimo, Pangulo lamang ang umanayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuwa ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanong paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Come on.
makagagahom ug tunay nga Dios nga nag-andam kanamo alang sa kinabuhi nga dayon pinaagi sa pagkabanhaw ni Kristo, padaghana dinhi kanamo ang mga bunga sa sakramento sa Pasko ug lig-una ang among mga kasing-kasing pinaagi sa pagkaon nga makaluwas. Pinaagi ni Kristo ang among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. O Dios among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19 nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangalyo po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug langdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton inubanan sa kaantigo o dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangalyo po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos. Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Usa sa mga nindot nga gasa nga igsuon nga atong nadawat nining misa karon mao ang gasa sa kalig-on panahon sa pag-antos. Nga mahitabo ra ni siya nga dili ta maratol, di ta mahadlok kun ato gyung higugmaon ang Ginoo labaw sa mga tao. So ato din pasalamatan dinhi ang atong mga donors para sa atong pagsaulog sa fiesta, manghatag man tag mga pagkaon gihapon ngadto sa atong mga kabus nga mga parokyano, nagbudget tag mga 600 tingali ni ka putos-putos. So pasalamat kog dako sa mga ni hatag dinhi sa atong parokya, taga-parokya, taga-gawas sa parokya ug taga-gawas sa nasod. Ang atong total nga nadawat nga mga kolekta as of today moabot siya og mga 270,000. So dako gyud siya, no? So di tingan na mahurot nining una natong pagpanghatag, magamit po na nato ang sobra para sa ubang mga panginhanglan nga dinis atong parokya o sa uban pang panginhanglan sa mga kabus natong mga kaigsuonan. So salamat kaayo niya kamong mga gusto pa nga mohalad, pwede gihapon mong makapadala o mga halad kay wa man hunong ang atong pagtabang o ang paggamit sa mga financial na gamit dinhi para sa kaayuhan sa atong kalambuan sa atong parokya. Salamat kaayo ug ang Ginoo mo imubaos unta ninyo sa daghang mga grasya pinaagi ni San Vicente Ferrer. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ug manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang santos nga misa, padayonon nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.